안녕하세요. 미션아양입니다. 네, 질문 하신 웃은 것을 환영합니다. Did I sound like a Korean? So, hi guys! Welcome back to my channel. This is Miss Mishana. I know, dahil kitog mga sayop-sayop, the way I pronounce the words. Of course, di ko ito ka Korean. It's so sad. And then sila manggani, ilang mahal ko kayo. Mahal ko kayo. So, that's understandable yun. So, hi guys! I'm very much excited for today because we'll be trying products that were made from other countries. Plus, my childhood friend will be joining me. So, kaya ko nang balay guys, like nagbiyahe pagid siya. COVID ha, nagbiyahe gid siya para maka-join lang ani nga vlog. Charot! Nari lang balay sa atbang. So, while waiting sa iya ha, kay ana siya kay mag-prepare pa siya sa iyang self, I will be introducing the products na among kaunon. So, this one, Noriten Wasabi. Noriten Wasabi, Japan. Okay. This one, Black Sugar Milk Tea Almond, Korea. And then the last one is the Big Bowl Samyang. Amo untang i-appeal tong Samyang, pero grabe guys, nakauna mo mo siya and then halang yung kay siya. So kina lang pa na mo nga try. Yeah, so this one, akong ate na malit ana, hiyara akong gi-sponsoran guys. So, siya nga hilig kong mag-video and then maybe she wanted to know also kung unsa akong reaction with the food ni iyang ipamalit sa kuha. So hopefully this is not the last. And tag makatilaw pa ta og mga other products from other countries para pod we have an idea kung unsa na ang product, kung ato nang matagbo sa dalan or sa tindahan, ato ang paliton or dili. So let's just wait for Olive for a while. So hi guys! Aniabot na kita nga ito ang ipaabot. Please help me welcome Olive! Liv, kamusta ang biyahe, Liv? Hello everyone! Layo kayo. Grabe kayong ECQ. 50 minutes akong travel. Yan, nabi ako nga. Layo kayong balay ko na sa atbang. Okay guys, ang muna kaunon is kining Big Bowl Samyang. Big gid kay siya. Dako kay siya. Sa Korea, gini siya nga product guys. Kaya nakabot ang product of Korea. Ay, di man makita. Oh, nasa ibabaw niya na siya product of Korea. So, kaon na ta? Kaon na, May? Pangin siya ikuan. Susunod na. Guys. Guys, wala nga mag-isa guys. Wala ang amo ang isa nga amigo diri, si Uding. Uding! Opa! Namen ko. Murukay ka ay. Kundi ako. Namen ko. Mas lamig pa siya squid show. Lamig siya. Ba, ang laki mi manggibas din ang laki mi. Ang laki mi manggibas kanang murag hait. Isuki ang kuan ba ang iyang hait. Masay hait. Kanang isuki ang iyang flavor ba kini kay murag kuan na mi. Kanang sa baos, no? Ang iyang laki ba kaya nang gablend sa tanan, Hindi siya makayuti ay guys. Bitaw ka Lamig siya. O, awata daw ang Korean mo kaon nga dako kayong mga nga ba? Ipadoon mo ng kamera. Hindi ka na bitang murag dako kang kaon. What ya? Maroon ka siya kay init dili. Dili init niya ako. Init kaayo. Lamig siya guys. So, humanamig kaon sa amuang kuan, Big Bowl Samyang so all sa imuhang kuan maingon. Lamig kay siya. Mas lamig pa siya sa kanang quick chow, Lucky Me. Ba kay di ayan mo seasoning kay dili kay siya kuan, di kay siya iso, di kay siya parat. So, okay lagi kay siya. Okayhan ko ani. Okay ni sa kuha. Okay ko ani. Ahan pa dyan siya yung mga lagot mo guys. Nasi carrots na. Yun yun. So, next na mo tilawan kay ang Kaya ang fleb. Hindi na ako subig. okay, ang next na mo tilawan is kining Noriten Wasabi. Wow! Basta siguro pag mamahatag ka ni kawatay mas turya. Wasabi. Wasabi. Ang sarap. Wasabi. Japan ini guys. Amin ako Korean ni kay pare na mo sulat-sulat sa kuan likod.
man di ay. Pag-search na ako kay magpapag information about ani. Japan man day siya. So, false day tong Korean. Japan din siya. Thank you to China's Corner for this. Yeah. What? Okay siya. Humot siya nori. Kasi nang nori. Kanaya ko ay. Kanaya kaning green oh, kaning seaweeds. Okay, so muna siya guys ang sulod. Siya nani, muna siya. Ang saring, ang saring, Masya ka lang. ang saring green, muning nori. Muna siyang nori. Kinilikod, muning 10. Oh, nori 10. Muna siya si wasabi. Muna siyang nori. Muning likod ang 10. Ang saring likod. Muna Basta ikaw siyang- nakikita ang hilig kong mga nani. Muna siyang coating. Kani muna coating. siyang nori. Joke lang. Sumura na siya gikuan. Kinilang giprito, ana. Kabantay mo ka na mag-order mo sa mga restaurant sa sila kangkong pina-crispy. Muna siya ginanay hitsura guys. Oh. Sa tanang tilawan. Nilibyo ko hilig ko ginani. So ako siyang gi-invite kay para na siya masturya. Pero after ani wasabi eh. Alam mo din ba? Halang din ng wasabi? Wala nga. Wasabi. Hindi siya gaangay. Hindi ka gaangay gahalang Joy. Actually, imong first bite na siya something about. Pero kadugayan, malamig na siya. Inaligid siya glan. Wow! Hindi na ko kabahuan ng nori. So, dapat kaya kinatapusan na, mabawaan na din yung nori. Mungkin na siyang baho. First time mo na ako magkanugin ka ng naked tong kuan. Pero Hilig, isukig hilig mo mo wasabi. sila gabuhat o ka ng inani o katong may rice, may mango, pero ipatry ko nila last time pero wala ko nag-try kay murag di na. Maki. Wala siya nag-try kay abinyag inon-on. ako siyang hagiton ron mag inon-on challenge siya kay ngano guys, di na siya gakaw inon-on. Bitaw, wala ko nakakuha ng inani so muli siyang lami. Okay, lamian ka? Okay ra pero dili kayo. Dili ko Dili ka na pagbetang yung coating. Ug ang baho sa wasabi. Usa di ang wasabi, di ko kabalo sa. Pero yung gin gamay na ibutang nimo sa sushi, sa maki, katong butangan dig tuyo. Tunghalang ba nila nga murag mint og color. So okay na ko. Okay. Okay na ko. Okay na ka? Kasi uma-uma na. Okay. Kasi So, gitilawan na namo guys. And then, first time man gud nako nagtilawan. So, lahi lagi din first time kasi kay di ka ganahan. Labi na ignorante ka. Di ko ganani. Pero maybe, sunod, lamian ako ani. malabra na niya kay siya rin burutan na. So, ang among next kaunon guys, kay kining black sugar milk tea almond. So, muna siya muna siya yung mga sulat-sulat, mga mga suwayang. So, wata kabalo ko sa mga ingredients ani guys kay gusto bigyan siya basahon pero kabalo ba ka-alls nga ka-amaze ko sa mga Korean kay bisan dili mabasahan kung unsay ibot pasabot sa ilang pagkaon gahatag sila og clue kung unsay dami sa ilang pagkaon. Haman ang clue din. Basta gay na basaha. Toms. Dili na siya Tom's. Ano sa na? Farm. Tom is. Ni siya. Pwede kay si Juju. Oh, dili siya Tom's. Kani siya? Tom is. So, ang tilawan kong Tom is hindi siya. Ha ha ha. Bantay wa siya lamig basig parat siya. Hilig kag milk tea? Daily. Oh ba? Seryoso? Pero katry yung milk tea. Oh. Pero ang ba sabihan si milk tea? Katry ka? Oh, wala. Infinity. Infinity. Di mo mayayaman. Infinity meron ka itong mga crumbles. Ano siya guys? Nala ang siya. Humot kayo siya kuan. Mami, tingnan mo no? Humot kayo siya milk tea. Kanang winter melon. Ano ko kaido? Mukay dug ba ho? Oo, kung Katong Gidaot. Milk tea. So guys, nahulam ko phone kang olive kay wala na. Battery full. Memory full na siya. So, Hindi na ma-record ang mga dagwan. di po na ko i-upgrade uy kay gansi ka ayun na. Ang hugan siya. Hindi naman ako ma-transfer din eh.
Kung sa lami. Try na mo aning kuan guys. Unsay ngalan ani? Wala may kabalo. Black sugar milk tea. Ano? Ay, sorry man. Black sugar milk tea. Mamig siya, ano? Milk tea kay siya. Ino na itubig para mamig. Dili ka gansi. Ba? Magkaon ka ni, inom dik kag tubig para murag na ikuan. Sabi ito ay milk tea flavor gid siya. Ganahan ko ani, ganahan ka. Oh, unsay flavor Hokkaido? Feel na ko Hokkaido, feel na ko. Hokkaido, kailangan na siya kaya katong cheese o rock salt. So, lamian ko. Lamian ka, Ols? Lamian ko. So, okay siya sa kuha. Sure ka, ganahan ka? So, sa tour na mong ikaon, okayhan ko atong big bowl o kini. Ikaw, Ols. Kani ang ako, mas ganahan kayo. Isa. Dami biyagya po ng big bowl. Pero mas ganahan ko. Katong Noriten, di ka ganahan. Adong nori. Sorry, di kin ako sa bet. Kaya di ko lamian siyang coating. Lamian kay ko sa nori, pero ang coating, no way. Tanggalan lang yung ako. So, guys, dinhi na mag-end ang amuang video kay malay makaon baso na lang mo. Oh, so next time, ako siyang gihagit magkuan siya, inon-on challenge siya. Challenge. Mag-inon-on challenge siya. O magkuan siya ka ng barbecue ulo sa Yeah, chicken. ulo sa barbecue. Game ko ng ulo sa barbecue. Ulo sa barbecue. Ulo sa manok. Game ko Pero, Inon-on sad, game sad siya na. so, thank you very much. I hope you enjoy and also you have an idea kung if ever matagutan yung mga pagkaon, kung unsa yung paliton or dili paliton. Pero, based lang to sa amuang kuan, sa amuang lami. So, basin, lahi bitag taste, di ba? Yeah. Kaya kung pare-pare patag taste, pare tag uyab. Pero kani siya the best na tulo. Oo. Apil po niya, laman ka ni. Big bowl. So, thank you so much for watching. Please don't forget to hit the subscription button and also the bell button para ma-notify mo perminti kung nakoy mga bagyo kung nakoy mga bago nga mga video. So, thank you! Annyeong! Please subscribe.